So kani pasalamat mi ni Congressman Dante Marcoleta sa Sagip Party List nga iyang gipaminaw ang amo ang mga problema. So ako kay ni nga tabang para sa among mga katawhan. Daghan pa ni Ron kani-gani gi-connect ni namo kay katuning pag-connect ni katong pag-attend namo og convention sa mga konsehal. Yan na ay usa ka amigo nato nga lumulupyo diri sa lungsod sa San Jose before si Mr. King Bilimac nga na-connect nato dito ni Congressman Marcoleta. Baluarte Balita. Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan. Baluarte Balita. Kaning amo ang kaning amo ang paglakaw-lakaw, daghanig tumong, daghanig tuyo. Una, pag-connect sa mga national government agencies, mga national officials, makahatag o ayuda. Kabalo naman tanga diri sa among lungsod, 5th class municipality, kulang ko ng pondo para sa services katawhan. So, munang mo-connect mi sa national government agencies para makahatag og ayuda. So, kani pasalamat mi ni Congressman Dante Marcoleta sa Sagip Party List nga iyang gipaminaw ang amo ang mga problema. So, ako kay ni nga tabang para sa among mga katawhan. Daghan pa ni Ron kani-gani gi-connect ni namo kay katuning pag-connect ni katong pag-attend namo og convention sa mga konsehal. Yan na ay usa ka amigo nato nga lumulupyo diri sa lungsod sa San Jose before si Mr. King Bilimac nga na-connect nato dito ni Congressman Marcoleta. Okay, so nasayod na Mayor nga 166 ang nakabenepisyo ng Madlawa, doon na ba may laing payout pagahimo sa pinakadlaw gikan? Yes, Ron. So napamegi pang connect niya, dili lang ko mo confirm kay message niya og one sohong. So, actually, daghan ming ipang hatagan o mga request. So, nahulat lang may sa ilahang go signal nga mag-payout na kay mangita na po may beneficiaries. So, daghan ni siya ron nga mong ipang requestan. So, bason lamang, umot na nga adlaw nga mo confirm sila nga okay na. So, diha na po may mangitag nga beneficiaries. So, kaning ato arong sa national party list, sa party list, sa inyong munisipyo, doon na nagyapon, dahil sa MSWD, naapagyapon may pangayuda, kung galing adun na may nanglan o Yes, Ron. So, adun na pa Japon may among mga regular services kaning paghatag o ayuda kaning sa AX, kaning assistance to individuals in crisis situation, padayon at ay pundoan na naapod tayo katong health services nga gigahin para sa lungsod sa San Jose nga gihatag ni Mayor Janice Ligamo, ang asawa sa atong nitaliwang governor, na siya gisetasan siya mga 2 million para sa MAEP, medical assistance to indigent patients. Ginaay iyang gigahin para nato nya, ni promise po nato si Mayor Galik na muhatag po siya. So, kani mga inani nga mga ayuda dako kay tabang sa mga katawhan namo nga nanginahanglan gyud ani nga serbisyo. Okay. Ang paglaban sa katawhan nga dinaog-daog sa katilingban. Mao'y rason nga nito mao ang programang Baluarte Balita. Pangapangdamot nga angay masayra, walay kahadlok o pugong sa pagtungkik sa mga iso. Baluarte Balita. Dangpanan sa mga dinaog-daog sa atong katilingban. Baluarte Balita.